very good yan ang bata. Uy! Wow! Pero buyag. Ito, buyag. Milk? Mmm! What? Milk ba? Matakot eh? Oo, isang tukot kasa. Tabi. Ikaw, nagkusag balangoy lang. Ito lang balangoy natin yan. Ito tayo. Di ba mo tostian niya? O, ito na mag-isa pa. I-surprise at may mo. Sabi kayo. Ito na mag-uwan mo. Wow! Ala! Kisa mo ng gwapo eh! Ala ka gwapo eh ng bata! Uy! Milk? You want milk? Hi! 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 Try mo. Strong, babe. Strong. Strong be, strong! Strong, baby. Strong be! Strong. Strong! Tas nanay. Strong be, strong! Strong! Ang saya dahil pag-abot to sa isang nagsinila naman. Uy, nagsinila naman. Mang picture ah. Unahan ko daw. Unahan ko daw. Unahan ko daw. Strong. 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 Jibot. Ada man ka bok cellphone jibot ay. Jibot-bot. Jibot-bot. Wow. Yummy. May gaya siya mag-ubong. Dire. Ano lagi? Hindi para siya mag-ubong. Kaya. Very good si JD kay di mag-ugom kuya ikaw mag-ugoman. Jidibot, tanaw ka ng lik Jidibot, dako kayo nga lik Jidibot no. Oh, pusing-pusing ra yung duha oh. Pinabilangkad pang Jidibot, Jidimax oy. Kagwapo din naman JD ay, ka-cute pero buyag. Oh, si Kuya Denver. Si Jede. Si Madam. Si Tita. Pa-picture mo diri sa Santo Niño. Kaming duha ni Madam. Madam. Nanoroy day mi diri sa kuan sa SM Gmall. Yan ang snack mi diri sa Chowking. Chowking ba ni? Chowking lagi. Dili KFC. Nagsorry mi diri nya kani si Denver. Amo ning gipakortihan hasta ni si Jede. Pakortihan kita gas kay buhok. Jede. Si Madam nanoray mi sa stamping gabi namin diri nangaon na namay swing diri nagswing sa mga bata. Wow, damdam sakay ka swing damdam. Swing. Oh, tagak na judi. Pangupot jadi ha. Ngunit ha. Sweet. Yes, Gunet. Katawa Gidi ay. Damdam. Nahadlok det. Kuya. Hi, anak kuya, hi. Hi, damdam. Oo. Nahadlok siya dit. Nahadlok siya. Come. Sweet lagi. Oo. Lagi, may gunit. Mama. Hindi lagi siya ganahan. Mahadlok ka? Ha?
Adlok na, GD, oh, nag-swing. Hi! BE, oh, kuya nila. Oh, Naswing kayo mo ko. swing. Madlok man siya makaitin. Adlok siya. Oh, isiya pa daw. Madlok man. Siya lang pa, kuha na, dit. Pasakya siya niya, itabog gamay. Tagak. Guniti ba? Oh, damdam, oh na. Nahinay lang. Wow! GD ay. Katawa GD ay. Kuya! Masa ba kuya? Ka-serious ba nimo diha kuya? Kuya, smile! Kuya! Asan ka dam? Asa man damdam mo? Asa man damdam ay? Alala, may guwa. Oo. Yes, Swing! Natagak na siya? Amo o di mahadlok. Oo, gahi ko na yan tayan. Yay! Ang papi. Ay! Damdam? Mahadlok ka damdam? Di ka matagak kinas papa. Sige, lagi. Nindot na kay diri sa. Oh, na sila 4 to 8 coffee. Swing! Swing with papa ka. Oh, swing with papa ka. Nya kadi siya kay nigawas ang pagmanya dili siya mulakaw magpakarga gid siyang nanay. Mao na ato na sa agwantan og karga o si GD. Ikarga sa siya siyang mami. Nya karon ato ni silang ipakurpihan kay tagas na kay buhok o si Denver. Si Denver dili na gid siya bilak, missing na gid kayo.